Guys, maayong udto. So, ubanay ko din dito kung sa itong baton karon. Hey guys, pagawas na ko alami ang panahon sama na ko sa kalami. Oy, Charis! Unday guys, ang magkuha si sibuyas para sa atuang malami ang pagkaon karon tagnaon sa itong lutuon karon. Kunya, nagkuha po ko kuan ay sili guys. Ang tawag ng sili is demonyo. Kaberte jung hanga sama na ko sa kahang. Hoy, Charis! Good food guys, magkuha tag sili o kanay sibuyas press sa itong karon for today's vlog. Kunya guys, pag kumana tag kuha sili o sa sibuyas, ato nang balik ko ng ato niluto tagnaon sa itong niluto. So, ang ibod ang kahoy guys kay grabe ang basa kaayo sa itong tinawon. Usa itong gidungan karon for today's vlog. Na ko plato ana ko nang gibutang ang sili og sibuyas kay para automatic na kaayo. Unya atong luto is tagna saging ato na sa bukid guys. Enjoy kaayo ug mga busog pa ka. Guys, ang atong isos, atong isagol sa atong saging, atong isawsawan kundi ang mantika sa baboy. So akong sigulan og mga sili, mga 3 ka buok or 5 ka buok akong kidugmok jud para hanghang pud siya para lami pud ba. Guys, pagkahuman sa sili ako nang gigulod ang sibuyas, ako nang gibutod-butod kay para pud lami pud ba hanghang pud unya. Ma-feeling mo ibutangan ako asin nga gamay. Guys, muna na ato ang ingredients atong sauce, atong saging, sibuyas, asin, sili, og mantika sa baboy. So lami jud ni kaayo. Diri sa bukid guys, basta kugihan jud ka manano og mga lagot mon sama sa kamote, saging, bulanghoy, mais, mani ug unsa pa diha. Dili jud ka mapas. Guys, ako ang ikuha gikas kaldero kay ato nang kanon sa ang pamilya. Ato nang sumsuman og unsay lami ug unsay taste kung sakto-sakto ra pagkaluto kay lami rabi ni kaayo tong saging guys, dili mo tabang. Unya guys, pag maghukad ato nang gidas lamisa para ato nang tabangan-tabangan sa ang pamilya diri sa Bohol. Unya with sauce na namo guys atong tilawan kung lami bubud kaayo. Tapos sa misa guys, uy kana puy atong mag-umangkon din sa samok-samok, no? Mura po sila kuan ay trabaho. Aga kong kuya, karabi ka kuyahan ng labas siya kaya buutan kaayo. Unya karon guys, ako nang tilawan ang saging kung unsay lasa sa atong sauce pod kung lami bubud kaayo. Guys, ako nang tilawan diri guys. O lami kaayo di ba? Kung nang palandaan lami na kaayo murag hanghang jud kaayo guys kay ibutan kag sili mo 5 ka buok siguro pud to, di ba? Ikaw na nila guys, paghuat mo diha, huwat ang tantabo ko. Salin tabo ko, ako nagluto ng saging in town, trini in tabo, kay lamit na kaayo niya guys. Amo nang kitabangan diri sa ako among panimalay, di ba? Happy kaayo guys, bisan simple ra kaayo, busog pud kaayo, bisan naman di may madayday diri sa bukid guys kung walay bugas, saging gihapon mga lagot mo like that. O ni kuya, always watching siya. Si shout out ni si John. Salamat kayo kuya. Kung malay guys, bisig nga namin among buhat diri, mga simple na mapagkatao diri sa Bohol, pero happy mi guys, ug kuan mi contented na mi kung sa among diri among kanon. Nga guys, diri ko mag video recorder kay kuan man na ay hangin ba unya. Lami putan nawon kay tingtinid sabab bu kay sin guys, pero okay ra kay sorry ko kaayo. So karon guys, nagpasalamat ko ninyo bisan ko kailan nyo nag-watch kamo sa akong vlog. So amping tanan ta always. Bye-bye.